the joy. Everything. Merienda time! Merienda time! Dali na, punit na mo. Snack time! Si Zay ka kumana? Wala, yan lang. Pag-hiling. Pag-hiling. Isa sa kanang pagkuhan. Iya, kanang murag na si pagkuhan ko. At sa ibalik. Pag duman o gining no, pag magining si Papa na magbuko. Ay mo ba man? Ano wala si Jen. Murag wala ka daw kay kan sa ospital. Takpilang nga nang usangin ni. Takpilang nga nang usangin nana. Ya puso. Abi sa nabirhan. Jen. Guys, ako tato niya puso. Kaya naman. Kape na pero daw. Naagos na negosyo. Izahara na negosyo mo men. Yan nagkadaya ni yan. Bakit nalikuha? Bana na nagikuha. Yung kung tayo pag-diet ni Kero, nakita ka na magbana. Pero hindi sa din sa mami. Kahit na kami na diet. Bata pa, uy. Bata pa din siya. Bata pa, mulay, nakabit pa. Ramon na naaldi no. Mura nila. Nakita ko yung nawo. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Please subscribe below.